Alang sa police report, iPhone nga nakitaan gipalukat, motor cab ay driver sikop ug mag-atubang sa kasong robbery extortion. Mibalik alang sa report sa Leon Medalio. Hulyo 31, 2025, mga alas 12:40 ang takna sa kautuhon na sikop ang usa ka 42 anyos nga lalaki, minyo ug usa ka motor cab driver nga taga Libertad Alto, lungsod sa Sinakaban, Misamis Occidental, sa gipagayong entrapment operation sa mga sakop sa PNP Osamis nga gipanguluhan ni Intelligence Officer Police Captain Elwood Kilat Malanog, ubos sa supervision ni OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Harvey Avilanusa, nga dito na itabos sa Juan Luna Street, corner Gomez Street, Barangay 58 District, Osamis City. Matod pa, ang biktima nga residente ning Dakbayan sa Osamis, mitaw sa Osamis City Police Station kabahin sa iyang nawala nga cellphone nga Apple iPhone 8 nga nakaplagan sa usa ka wala mailing tawo nga nangayo og 2,000 pesos isip baylo alang sa pagbalik nini. Nagsugod ang transaksyon sa pagpangayo sa suspect og 5,000 pesos nga mius-us ngadto sa 3,000 pesos, hangtod na nahimong 1,500 pesos aron lang mabalik ang maong cellphone. Pagkadawat sa maong report ang mga sakop sa PNP Osamis, gipanguluhan ni Police Captain Malanog, dali nga mimo og entrapment operation nga may resulta sa pagkasikop sa maong target. Sa gihimong pagbody search sa target nga gisaksihan mismo sa duha ka mga konsyales, punong barangay Evelyn Ricamadas sa barangay 58 District og mga miyembro sa local media, nakumpiskar gikan sa iyang posisyon ang usa ka unit nga Apple iPhone 8 nga iya sa biktima, 2,000 pesos diin lakip na niini ang 1,500 pesos nga giilang budol money o laing 500 pesos nga mark money. Alang sa Osamis, Chuli, ako si Leoncio Medalio.